So what's up mga kaboss, it's your boy Jason D. Tirada to ron, maligya po da prutas. Another diskarte ra po da mga kaboss. Nangagda sa parts ko, wala siya kauban mo, hindi akong giagda na. Pwede ba ako na sidekick riya. Siyempre data string bag kay para butinganan sa itong mga gamit ba. Yes papart, out ka niya maligya, hindi ko nag-expect out ka siya maligya, out pa ko, grabe. Wala pa nag-uong customer yan ang gitunulan na prutas mga kabos. Nadto mga prutas mga kabos. Karon pakita na akong sa tirada na mo para prutas na ba dali na mahalin ba. Pabagaay na ba pabagaay na. So bago tong sugod mga kabos, intro sa ta di ba? Yeah, you got that yummy yum, that yummy yum, that yummy yummy. Yeah, you got that yummy yum, that yummy yum, that yummy yum. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Bonafide stallion. Ain't no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done. 50-50, love the way you split it. 100 racks on me, spin it, babe. Light a match, get lit, babe. That jet set. Prutas boss, orange, mangga, apple, kapayas, saging. Prutas! Madam, prutas! Mamili mo. Prutas! Ma'am, prutas ma'am! Tatay orange na rin! 1 hour later. Lamit mo kamila na itong ligas mo. Katong last mo kay dili tabang man. Dapat first ko nagbalik ako ba? Ay nako, ay pagtingguan ng mata pa ka. Kuno ba yun? Dili mo. Dili kong kuan dabi. Sweet, nami di usahay na. Kuan. Kapait. Kana isa. 5. Doa na naman, wala naman. Avocado, pila ka avocado. Butang dak timbangan. Masih dah. Iduha. Nakabuta? Wala eh. Iduha na lang na. Duhangin na lang duha. Para 2 kilo. Hilo pa man na guma. Dili, tamis na ni Sadam. Huwag mailang ni kay karumbuto para magigi abrihan. 65 ni. 1 hour later. Mangga na, napag mangga. Ay, orange dito iya orange. Dili ko anang orange. Juice. Ang tanda na. Ang isa. 3 hours later. Nami karon diri sa warehouse dapit. Diri may nagapahulay pagkamano pag mamaligya may diri may nagapahulay pag ito. Grabe. Out kay Papart o makig halubilo mga customer makabos kita ben yung kaganiha di ba? Sabi idol kay na sa Papart by what you gonna expect nga to siya ka out mamaligya. So ito mga kabos minuto sa may karon niya pakita na pud ako nanang karong hapon na pud pamaligya na mo so another na pud na mga customer siguro so minuto sa amin. Sabi siya ka naman nagtitip. 3 hours later. Sup mga kabos mo to hapon na mabay pagkaman ng pamaligyag prutas mga kabos syempre Mario Japon kung unsay sa una kapoy Japon kung unsay pares Japon sa una kapoy mga kabos pero okay lang basta kwarta uy kapoy di ba so mga to mga kabos kabos unta namoy na to na no say skarte na to dira agad kay og na gwapo Japon char
Pagagnang, bugog nung. So mga to, nanay part 2 naka-video na ko kaganiha sa part 2. Edit na lang na ako niya, upload niya po na ako. Suportahan niya po ninyo ang part 2 na video mga kabos. So mga to, salamat kayo. Please like and share for more videos. And don't forget to like and subscribe and click the bell button para ma-notify mo sa another discard na po nato mga kabos. So mga to, salamat.